Aniya nang nagbagang balita karong orasa gamay nga rollback sa produktong petrolyo masinati. Dunay gamay nga pagkunhod sa presyo sa mga produktong petrolyo sa ikatulo nga sunod-sunod nga semana karong adlaw. Sa ilang tagsa-tagsa ka advisories ang Clean Fuel, Petrogas, Jetty, Caltex, Sea Oil ug Pilipinas Shell nagkanayon nga adunay 75 centavos nga matag litro nga rollback sa presyo sa gasolina. 65 centavos matag litro sa diesel ug 60 centavos sa matag litro sa kerosene. Ang Clean Fuel ug Caltex mo patuman sa price adjustment sa alas 12:01 sa udto samtang epektibo sa Petrogas, Jetty, Sea Oil ug Pilipinas Shell sugod alas 6 sa buntag kaganina. Sa miaging duha ka semana ni us-us og 4 pesos og 10 centimos matag litro ang presyo sa diesel og 1 pesos and 15 centavos ang matag litro sa gasolina og 3 pesos og 40 centavos ang matag litro sa kerosene. Mao kitay naglangkob sa mga nagbagang balita karong orasa. Okay kayo?